Kung naanay set up na kaayo o niya naanda na kaayo nga balaod nga gitamod sa mga kadagkuan o sa kadaghanan niya dunay tao nga moabot niya usbon aniyang balaora murag kuan kayo no kanang sana makapatandog nato ba makapalagot, makapahiubos o makapasaway nato. Parehaan ang balaod nato nga naandan, di hinuna siya sinuwat nga kon kaslon ka kinahanglan gyud na ay hikay. No? Mo naandan gina siya. Kaslon gyud kasimbahan kinahanglan do na gyud hikay. Nga daghan kaayo ana nga maglisod og comply karon labi na pandemic magpuyo-puyo na lang kay maikog man ayaw kay ikog ta mauwaw ta ana mauwaw basta imong usbon pareha sa danang balaod sa traffic na kon green gani magatubang nimo unsa mo na go stop unyang mo stop ka kay usbon nimo businahan ka pip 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 unsa man ka dia buang ka wa ka kasabot anang balaod. Anaon ka? Ana. Kanang balaod ngang pari wagi asawa. Ganahan mo ana? Ha? Ito bagbag. Oh, nyag mga asawa ko. Simba pa mo. Juta na lang kayo mo dun eh. Sa gamito na ng asawa ang sige lagpasiksi. Ana, kuan ba makadisturbo. Pero mao sa nigibati tingali sa mga Pariseo kay kaning mga buluhaton sa adlaw igpapahulay gidefine kay na nila kay kani magong adlaw igpapahulay kuan kay ni balaan jud kay ning adlaw nga kinahanglan ang imong mga buhat pinasubay gyud sa balaod sa Ginoo. Pinasubay sa balaod sa Ginoo. Nya wa man sila mudawat ni Kristo nga Ginoo. Mao to nga ang gibuhat ni Kristo diha sa adlaw igpapahulay gisaway nila kay wa man muhaom sa ilang gusto pero ang nas ilang unahona sundo nato ang Ginoo kun unsa ipabuhat sa adlaw igpapahulay. Pero wa sila mudawat ni Kristo nga Ginoo. Mao to diha na problema. Kamo mudawat mo ni Kristo nga Ginoo. Dawat? Oh, mayo. So di gyud mo reklamo kung unsay gusto niya. Di mo reklamo. Ha? Pariseo mo. Aksyon naman mo reklamo sa bitaw no. Oy, kuyaw kayo Ang Ginoo kung maoy mo sulti nato sa pasabot ang balaod sa Ginoo kay siya may naghimo siya say makausab na ug iyan ang usbon anytime matud pa niya diri ako'y magbuot nganong kamo naman oy magbuot nako paragon natos una gitugot day na ang kuan kanang say nani abortion gitugot na waoy niya karon kaya na may mga balaod o na may mga nasod nga ning alaw og abortion, di wa na okay na. Kana dayong same-sex union, kanang magtipon ang babae og lalaki, gitugot na as una day. Gitugot na wa puno kas libak og imo nang buhaton. Luod kay katanaos katilingban. Pero karon kay na may mga pipila ka mga nasod o pipila ka mga celebrities nga nagpakita nga uyon sila ana, aning uyon na lang sang kadaghanan. Kita din wala patay balaod pero ang ubang mga nasod nana. Pero kita din doon natay balaod nga ayaw i-discriminate og nagtipo na babae ug lalaki imo gani na silang kasab-an or imo na silang libakon pwede ka ikiha kay ila sa nang right. Pero wa ta mo ingon nga kaslo nato ang laki babae babae lalaki ug lalaki wap ata ana pero para nako padung na gina. Nga naman kita may naghimo balaod dinisiyota pero si Kristo iyang gipakita nga I am the supreme ruler I am the supreme court
Di ba ang Supreme Court man mo ay ano? Indingan sa tanang balaod o magkalalis-lalis ta. Supreme Court mo ay mo desisyon. Si Kristo yun mo ay mo supreme lawmaker and lawgiver. Muna, kung mutuman ganita sa iyang sugo, purting nindutas atong kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, giingnan kitang San Pablo, tungod sa kamatayon sa anak sa Dios nga mao si Kristo, napasiguli ta ngadto kaniya, nagpakamatay siya, kinsa man nga magbabalaod nga magpakamatay para pagtuman sa iyang balaod na dinis Pilipinas na or sa laing nasod. Kana bang magpakamatay gyud ka ba aron pagtuman sa imong balaod? Si Dr. Jose Rizal nagpakamatay kuno to para sa pagtuman sa balaod nga sariling saan kaning kanang doon na nagitay kaugalingnan ba, freedom, dili ta i-subject sa mga laing nasod. Kadto nindot sa tingay ito nagpakamatay, jutay ra kayo magpakamatay. Kamo magpakamatay mo aron lang gyud mo simbas misa, magpakamatay o dili? Naroy mo so diha nga nagdaog masingan nga ingnon ta nga og mopodayon mo misa, rakrakan mo namon tanan. Saman manguli mo o padayon lang? Uli. Ari ko agi diri Ari ko agi diri, bahala mo diha. Kanindot unta nga maliwatan ni Kristo nga nagpakamatay, kay kini di ang balaod ni Kristo sa pagpakamatay aron mahatagan tagkagawasan, aron magkauli ta, maunay pinaka-epektibo. Kana bang magpakamatay aron magkauli ang maayong kabubuton. Kay kani man kung pagpakig-uli sa maayong kabubuton, labi na gyud sa Ginoo ug sa tao. Kay dako makitagsa sa Ginoo, kay ning sige matagkuyog-kuyog sa iyang kaaway nga mao ang yawa. Ang Ginoo gyud mao mismo ang nagpakita nga gimahal ti ka, pakamatyan ti ka, aron lang ta magkauli. Pagkanindot ana nya kanang maong balaod nga makpakamatay tungod sa dakong gugma nga magkauli, mao sad nay mutukmo don ta nato matud pang San Pablo, aron mo atubang sa tas Ginoo. Di nato siya talikdan, nagpakamatay na gani na, mo atubang pud ta niya. Para karon ba ni atubang mo nganis Ginoo, pero ambot inig humas misa, di ba kanin ninyo talikdan? Kanalitan, mo atubang pa mo sa Ginoo, kung moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway, kay kanang imong kaaway mauna ako. Mo atubang pa kas Ginoo sa mga nag-rape sa imong anak, niya na priso, niya naingon na yung Ginoo, na bilanggo ko, imo kong giduaw. Muatubang kanya dito sa bilangguan, niya siya mo'y nag-rape sa imong anak, o gipatay pag yun. Muatubang mo, dili. Dili. Lisod no? Lisod kayo. Pero ang mahal nga birhen, si Maria ba? Ni atubang siya sa mga tao nga maoy nagpatay siyang anak o nagbitay sa cross. Ni atubang siya. Nahigugma siya. Wa siyang suko. Nga naman, sundo nako ang balaod sa Ginoo. Diin man siya nakakita sa balaod sa Ginoo, diri siyang kasing-kasing gisod sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Nduta na no? Nya, saman, nagtuo mo nga makaayo na nato o makadaot? Ang pagsunod sa Ginoo ba makaayo o makadaot? Nindo na, unison yung kaya mo. Nya mosunod na mo ato nga ang nag-rape sa imong anak o nagpatay, inyong higugmaon nya duaon nga tos prisuhan, makaayo po na nimo. Makaayo dili. Di kusog kay mong tingog ganiha nya. Karon nawa man lagi. Mao na ingos Kristo, nagdaig kamo kanako sa inyong mga bakba,
apan ang inyong kasing-kasing halayo kanako. Kini manggong kasing-kasing mao na manggod ni ang move us into action. Ug unsay nas imong kasing-kasing kining sa hunahuna usahay move pero dili kayo kay maglalis-lalis mo ni pananglitan ingong hunahuna ingon man Ginoo God nga higugma ang kaaway moingon man sana ang laing bahin sa imong hunahuna unya imo nang higugmaon patay ka ana unya unsa na man imong kaugalingon di na lang nimo respetuan imong kaugalingon sa dili ingon man pasayloag kapituan maglalis man ni hantod wa na lang hinungkay magbuhat magtulala na lang ka ana. Pero kaning kasing-kasing di naman ni makiglalis ug unsay iyang giuyunan buhat gidayon kani ba ug unsay iyang gituhuan buhat gidayon na panalitan ang iyang pagtuo nga maaygyud ng patyon imong tupad patyon gidayon na niya bahala nagway rason kana ding mga adik di ay siya ngano imong tunggi patay sa trip lang sa ato pang iyang kasing-kasing nagtrip ato nganong gi-rape man to nimo imong anak nga imo man tong anak siya trip lang limot man ko anak dayto nako kadto bitang gihurot niya patay iyang anak diha batos lapu-lapo gihurot niya patay hasta iyang asawa gi hiwa-hiwa pa niya pagka-preso na niya ingon siya hay magug kayo kusdag sige dagsyagit og hilak dito sa prisuhan gahilak kay nagmahay siyang gibuhat nganong napatay to niya tulob tingin to kabuk anak og iyang asawa tungod kay na bad trip siya sa drugs hilak ug mayo mo na ang kasing-kasing kung ang sud Ginoo pabuhaton dayon kas mga buhat sa Ginoo di na magsigig analyze kay kung ang mga balaod sa Ginoo ato pag yung analyson mabuang na lang tadi gid ta kaapas sa iyang pamaagi matud pa sa atong tubag sa Salmo unsa to ang Dios mao gayod ang akong hinabang. Kani siya definitive kayo ni nga pagkasulti mao gayod ang akong hinabang. Pasabot ang balaod sa Ginoo mao ra gyud ang sakto, mao ra gyud ang makatabang nato. Mao bitan ni kaning atong pagsumpo aning COVID ug wa gini siya pagtugot sa balaod sa Ginoo. Wa gini kapuslanan ang atong pamaagi. Kani bang atong pamaagi ba? Karon ra ba sunod ta sige balaod sa kwarta. Kwarta gyud. Ang balaod gyud sa kwarta mo itong sundon, di na balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig sunod sa balaod sa Ginoo nya gasigig sa likway sa balaod sa kwarta. Taas ka mo. Duko lang. Nagsige bitaw mig discuss diha ato man ang giabangan dihang kilid ba abangan na natog tag 20,000 ang buwan kay para lang ta makagamit diha kay wa man tay lugar pa kayo wa tay social hall mo nang natay mga tent diha anha ta magseminar anha ta magbunyag nya ang parkingan sa nato madomingo extension anha sa diha nya kay namon tay daghang mga lubi diha na mga lagas mga hog na kanos ilaga tubabaw mga hog sige na may gunahon unsaon hangtod yun naka-come up yung mga na may manananggot nga wa kayo'y trabaho atong pasanggutan haron malimpyo na pag suka lang di lang tuba kay mga hubog niya may dire mga misa ko dire duay niya hinoong ko tungod sa tuba karon ang nituba diha so na sa mga duha ka semana tulo ka semana labi na girong last 2 weeks mag-average og 4 ka container kada semana 40 na rong baho ang suka diri sulod. Amo tog nasipiat ba mi sa mao analyze na mo gabi sa pastoral ini sa murag mahal ra man ni pader pagka kana kay isip na lang sag tabang sa banananggot atong bayran ang iyang tuba ang iyang suka tag 100 ang galon usa ka galon ba 100 nya kuara man day kuno na kasagaran karon mga nara kuno sa 80 ana 75 90 ana nya napadyo kuno na roll unsa to ang duha ka adlaw dili ilang nya ang 5 ato karon iya tanan ana isa 40 anang ko ada pa yahay kay manananggot ana ang among giistoryahan na ron ang kahayahay kay dako kayo makuha
Nasipyat pag yung analyze nga ang usa ka container imbis 4 ka galon ang sod na 5 pa gyud. So karon ni delivers container 5 ka galon ang gibayaran. Isa uwan si sobra na gitug mayo 4 ra man gud ka container nganong gilima man na. Ako man say ga-analyze. Bawi atos manananggot na kuloya sas manananggot no. Usa ka semana niyang kumbate moabot og 2,500 niya bawian pa gyud niya ang ako hinuon diring dupa-dupa nga mosobra sa usa lang ka dupa sobra naman wa man ko bawi ana ba wa gi ko mananggot wa ko magsaka wa ko magsigi og kana ganing kapyot anang palwas lubi amo to nin ko sige ato na lang ipahaom sa standard kigistorya pa ko manananggot liam ato ito istoryahon liam ay nireklamo atong PPC nakaron ang problema ang suka na sad siya asa man nato ibaligya nako kung mamaligya tag suka din mura na hinuon ta anig karbon kompetensyahan nato di atbang ang among na desisyonan atong panghatag ang suka onya donation lang no love offering suka for salvation suka ni San Vicente para sa kaluwasan. Di ba? Maluwas man ta kay di ta mahulgan na ng lubi, di man jud ka matay. Nya aron malimpyo na may manananggot unsa may atong ibayad sa manananggot. Di ang halin sad sa suka nya di man pwede mamaligya ta kay di man ta money center dinhi donation basta nahibaw mo nga tag 100 atong bayad kada galon. Nya ang ato lang sa diya anak ta manghatag anang atbang kanang 10 kada Domingo. Whole day sa Domingo manghatag ta diha og suka for salvation. Saint Vincent's vinegar. Di ba? San Vicente. Naman sa mga lana, naman sa mga kanaganing tubig gikan sa lain-laing mga sinda, tubig sa Lourdes, di ba? Ana ato din is laina paminaw, no? San Vicente's vinegar. Nindot man sad para sa salvation. Unsa may masave na to ani? Ang suka kay medicinal man na makatambal sa COVID. Di ba? Nindot kayo. Muna ang suka igabot niyo imna. Haron ang COVID mawa pero ang imong tinaim malata. Dito ato ipanghatag nya donation lang sad, donation kay aron sa atong ikatabang. Pero wa man ta magkuan og kwarta. Dili gyud kwarta ang sentro unsa man kaluwasan nga safety ta diha nga di ta mahulgan ana mga palwas lubi mga laya ana ikaduha nga safety makatabang pud ta sa pobre nga kabus nga mga manananggutay no nga naa sad sila income tag-adlaw nya makatabang pud ta sa atong kaigsuonan nga nangita og pure nga suka kanang gikan gyud sa lubi nga makatilaw sila suka nga pure ana mura mo guway siguro. So matag Domingo na kamo ba dinhi panabi mo da sa atong silingan igo-igo ra man first come first serve lang nya ang kinatakdak-an kuno nga container nga dadon equivalent anang long neck sa kanang pundador mo na kinadak-an dadon og mulapas na kaana din akadawaton dakag galon ayaw kay tulo ra takabok ani makahurot ang kuan lang kanay kinadak-an og magamay-gamay mas maayo kay para daghan ang kuan kada ra man sa na Domingo so tingali karon na naman ta dito yung mga sobra sa 8 ka containers daghan-daghan tigitag mahatag karong Domingo ha ana mga 8 man to ka container ana ha nganong nahisgot man ko ani tungod kay grasya man sa Ginoo nya di na to pangwartahon nalay donation kwarta gyapon pero dili ang tumong ang kwarta kung dili ang pagpaambit no pag-inambitay o ang paglinuwasay. Na siya. Sige, manindog na ta mga luwasonon.